Walo pa, oy. Kuna. Uy, pre. Ako na. Ay, kalang pagdra. Ay. Yati na unan ta. Murag minus man pasahero ron, pre. O gani, saon na lang meron. Pre, wala nagi pasahero ron. Motor no, pag isa, oh. Wala lagi mo sakay na. Tanawa motor, oh. Tanawa, oh. Gitulak pa. Pre, turno ko ha. Motor no, day ka. Kalawgaw. Mikos, manini, pre. Pwede. Pwede kayo. Pre, mudagan bala na mong motor. Okay pa ni. Basta tulak lang. Sus, kinuha ko motora. Gusto pre. Ug nay pasiro ha, kami una mo larga kay mga nindot ning mga motor. Uya, panakuha ni oy. Mamaligya na ligag taho, pre. Dili, masahero lang ko kay dako income. Patay, pre, chika, pre. Walo pa, oy. Kuna. Uy, pre. Ako na. Ay, kalang pagdra. Uy. Yati na unan ta. Agoy, naunahan mo. Sayang, ako unta to. Adam, sakay na Adam. O kuya, diha sa Jollibee. Tara Adam, ika gidayo. Matay, surtian ako ron oy. Yan mo na sa Jollibee. Ngano man Dam? Yan naman ko kay problema ya, oy. Unsa day problema nimo Dam? Kuan ba, wala mong good ko'y foundation, wala ko'y allowance. Matay, pangortahan siguro ko ni. Okay ra ni Dam. Okay na niya, oy. Muha na lang na Dam, basta i-add lang ko sa Facebook. O si pangalan mo sa Facebook, ya. Perino Villarreal. Ay sige ya, iyati ka ya. Dere lang ko taman ya, ha. Salamat. Naog lagi na. Kana. Ay, sige Dam, basta mag-chat-chat ha. Why problema ya? Nimpara na pod. Ako na. Pre. Yati ang ulang babae, oy. Asa man ka magandang dilag. Ay, dihaan lang ko sa palengke ya. Tara na. Ya, wala sa good. Unsay problema nimo, Dam? Yan ako'y problema ya ba? Wala ko'y tissue. Wala po ko'y allowance yan. Saan ko man eh? Ay, wala na kay kwarta, Dam. Uya po nimo eh. Tagaan tayo kwarta, Dam, pero i-add ko sa Facebook. Ay, wala problema ya. Dara Thanks ya. Basta i-add ko ha, Panchito Pakira. Oh, sure ya. There lang ko ya ha. Thank you. Hinaak mo lagi na. Nice one, double kill. Yati, naog man na yun. Basta ha, add ko, Dam. Chat lang ta. Wala problema ya. Ipara pag yun. Imo na. Alangan. Hangol pag chika oh. Asa ka, Dam? Oh, diyan lang ko sa ano ya ba? Sa palengke. Tara, Dam. Ya? Sa problema ni Madam. Ya, wala mong good ko'y pons ko'y labaw niya. Wala po ko'y pang allowance. So, saan ko naman eh? Tagaan na, kwarta Dam. Basta i-add lang ko sa Facebook, ha. Sorry, pangalan ni mo ya. Philip Pagula. Ano mo? Thanks ya. Diyan lang ko kutob ya. Hinaak lagi, bay. Sige daw. Basta chat sa Facebook, ha. Wala problema ya. Ay, mga lalaki jud eh. Basta igat-igatan gani. Dali na kay atikon. Pre, chat-chat, Miss Chikao niya. Nah, kami mampun unyang gabi daw. Nah, kami po niya. Hala, nawala lagi itong lakawi, pre. Asa man to? Nyuli ko to kay may pasahero. Malamang, pangit mag-motor. Let's go! Salamat, ani. Good shit. My loves. Kira ka, my loves? Pait lagi kay my love, so ako'y kwarta ba? Ay, kabala ka, my loves. Ako'y bahala nimo. Salamat my loves.